Kunin na sang kasukaon ka. Punesang. Kunin niya be. Wangan paman ko eh. Ayaw na kay hubog na ta. Mauli na lang Usa ka kiss pa man ato na ulot. Usa ka kiss pa. Ay, pare mo ba? Hubog naman ta. Sa ikaw sa dako kay kag kwarta sa ikaw beng kwartahan kay Kung laban-laban radyo sa kawa kay amot anak, makiambag ha. Dili na lang. Ako sa bahala na ko okay trabaho. Dili lang na mauli kay wa. Hubog naman. Kawan sa kadiyan. Ay, Alipong producer. shit na mo. Ay, wait shit mai. Tawag sa tayo. Bana na ako. Bana na ako. Hello, Inday. Pagkatubig, gani mo matubag. Ha? Sama ka? Pauli na sila. Babae kang dako, sige ka, hubog ya. Bako kay, hubog na taga. Ay! Dili ko bang! Animal ka na ka! Mutawag na ka, magyawi na ka! Iya, tira. Pagtubag-tubag na garon. Ang sama kita tayo na. Grabe, isugan ako na. Ang sama, gibuta nga sa mga utok. Iya, tira. Tubag-tubag na lumayan ako na. Kaning harbe ko nangita. Buhuan na magbalay na. Ya, karon, sige ka, tingin ka tubag-tubag. Pauli na, day. Di ko muli! Di ko muli! Problema na ni mo! Ay pagbuotog di ko muli! Magdugay ko dili kauban sa akong mga barkada! Wa kay nabot! Di ay. Magdugay ka niya. Magdugay ka niya. Sige, diha na lang puyo niya, ha? Ay! Ay! Puli ka rin. Ay! Ay! Ayaw kong gagita ha! O buwag iskutan! Makigbuwag ko nimo! Di na ko nimo kagwapa na ko! Daghan pa kayo mo bulit ako! Ha? Buwag na! Buwag na! Mao ba di ay? Yatira, maging-buwag ni kita na koron. Sige, magbuwag ka. May problema na. Oh my God. Ay, karon dayon, karon mismo, magbuwag ka. Oh! Iyas ako rin malayas. Oh, layas! Ako tatalan gamit ni mo! Maskin usa, wala! Kaya para di na ka mo balik! Okay, kamala ka. Oh! Tos ako dali, muhat ko ako sa Manila. Oh, larga na dito sa Manila! Buwag ta! Buwag ta! Ay, kung gagita-gita. Ato, kagway na ka babae. Kagwapo ako, kanya kagway na ka babae. May ilan to, daglan dito sa Manila. Buwag ta, buwag na ta, final. Oh, final! Final decision! Di na ko! Buwag ta! Buwag ta! Buwag lagi. Kamala ka. Nagulay na mo dire, wa na'y saryo dire. Wa na'y saryo, nagpatimao na mo rin, nag-abot mo magbalay. Diba, Animal? Bala ka! Buwag ta! Buwag ta! Buwag ta! Buwag ta! Buwag ta! Ta! Kisa naman sa ninitext. Father, ninitext si father. Uh-oh. Ako replyan si father ko. Hi, father! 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 Ganahan. Ay! Nanawag si father. Nanawag si father. Bing, Um, Bing. hello, father. Si Dambing, father. Kay natulog, father. Kay nahubog-hubog siya, father. Isa na ni? Isa ni? Si Jessa ni father, si Jessa. Aday, ikaw na aday. Musta aday? Okay naman ko, father. Ikaw, father, kumusta mong kadiha, father? Kira itawa. Kuya, kira Diyos. Father? Kira si Dambing aday? Okay na, father. Ako Kayo? hubog na kay father, pero Ilan na pakulyar ha? father, pero si Jessa, father, kay dili okay. Yung ano man, sa may problema. Gumingaw mo ko ni mo, father. Ha? Mag-sure na day. I like you, father. I like you, father. Kaya na madunggan na dili day. Wala Panginoon, wala dili akong masawa day. Ano day mo day? Pero ganahan sa tanan day, day da? Oh, tinuod ni father. Ay ka lang. Father. Wait lang, father. Sara! Father. Yes, day. Na, father ka na. Sa tinadanan lang, father. Na ako'y isulti ni mo, father. Kasi hubog na mo day pa. Dili, father, dili.
dili ko hubog, Father. Dili ko weak shit sama sa akong mga kauban, Father. Sana all. Hubog sila. Pero Father, kanang nakay-angay mahibaw-an, Father, gikan sa akong kasing-kasing, Father. Oh my God! Ano sa mga day? Father, ganahan di ko ng tiguang nga bunguton, Father. Pag-sure na day, murang pinahan ang tanan day. Ano sa may gusto mo ito po ni mo day? Father, pahalok ka ko diya, Father, be. Sugot na ba ko day? Warang sabi po, beli pa na ba? So, Father, kita na, Father. Aw, ikaw, ganahan ka? Ay, Ako yung dalawa. Oh, Father, yung secret lang, Father. Nya, Isip ko tiga. Sige na, isa pa ha. Tuwar ni, isa pa sa putambing dia. oh, Father, nya. Unsa atong tawagan, Father? Bihip lang siguro na patawagan, babe. Nakakay ka ba? Hindi, ang tawagan. Kaadok na, umingoy. Love. Sige ba, wala boy. Away sila. Ay, nasakpan siya. Pero wato, siya kay Bao, kinsa yung katawag. Say! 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 Ang na kang tawag na ba to? Ayun, ya. Ako gina nga, buwag na ka. Unsa disa? Liman kayo mong gingan? Oh, gina na ka buwag na Ano ka disa? Uy! Alam mo, ganun sa na maayo. Uy, kanang giaway ka ni pag-ayo. Ganun, lingaw ta diri. Mo juga ka disa. Pero iyo mo ginato disa oy. Asa na binara mo to, man? Ano ni man? Mo ginato mo to. Ping! Mas lami adyo di mo disa oy. Imo pa kapason. Di na kagapas ato kinilarga na. Oh, baita di mo Mas maayo na oy, kay nag-enjoy ta papawalon kaniya. Di na maayo. So, di mo jud mo tubag. Bengs. Bengs! Saman! Yung father biya kay text siya. Nya dayon kay nanawag. Uh-oh. Nya gahoy sila sa imong mama. Ano man? Ikaw. Gahoy sila sa imong mama kay Giyod na ko imong papa. Ha? Ah. Giuyan mo akong papa? Oh, kami na. Nagbuhog sila. Yes, ako na imong mama. Just call me mom. Ah, hindi na ko nakaibig sa imong papa. Okay ra, ma'am. Okay, kami naman sa tuyong bana. Oh, dugay ra. Hintang tang tagaya ay. Stilan yan eh. Asa ka, ma'am? Ikaw ka, tawagin ma'am. Inahan. Ma'am. Ma'am.